Lewatin kasu Muhammad wa ala ali Muhammad abusu pamilihan yan. Okay. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yan na salawatin ka so emanan yan na Muhammad abusu pamilihan yan. Emanan yang minta ali na pamilya. Oh, Ali. Ali Muhammad. Muhammad. Pamilya Ay mana tu na pamilya Muhammad. Itu mana Ano na ba sa Ali nga Alip? Ali. Ali. Nabasu Ali. Rasul Ali na dito su alaihi salam. Alright. Ati bumay man sa kawan abang adi ko. Ati itu di ka bumani man sa karilan siya ng Allah. Mga surga sila. Na. Na surga bitir kami na ako na mangulo siya ko surga na surga na ko ito. Surga sa. Ay ba isu. So kasi yung bayang Rasulullah. Kasi tayo biyag isang bayang. Ito naman mga. So kasi yung bayang Rasulullah. Nabuagin ka no ka sana gusto ko sa'yo. Bago mo na gusto mo yan. So kasi sana gusto ko sa'yo. Kasi yung bayang. Salaw kasi yung bayang rin. Gitu ko ni kasi yung Rasulullah pa ba? Makatlo. At ibig na mapira pag bagi sumasin Di pala na trao. Alima. Kanaba sila makatlong makasimbayang. Timul. Dalawa waktuwiran, 5 sira nung nisambayang. Sa ikaw dalawa wakto. Kalau makatlo siya makatlo siya Makalima sira, makalotlo sira makapagbang, na makalima sira makakamat. Oo, kore ko to. Kore ko to. Igaya pugunutan niya. Ay bida niya. Oh. Na isa sa Quran. 5 sambayang iran. Na dalawa wakto niyan. Kata so Agi ayam yali sa Quran na pinagtaguni na sa Quran na tulot-tulot sa waktu. Ti sa Quran na piya karaya gu hadis na dite kaya beli niya na 5. Dite ka baca gua ni ko pumagin mo si sa Quran na naman sa Quran na disibutin sa Quran udah surah-surah. Sa Quran na tibian na dikuli shay. Kung magtago sudah mo lang mo say. Alright. Ini turun sa Muhammad. Aso Muhammad nas kanyan ipakapunod ko kagumit sa Diyong Muta Quran. Sa ini uno Muhammad. Yang uta telaw sa wakto das kanya ni ko ka usay no. Ari, gitu. Kenapa itu manusia sa akin? Hindi ka ba mo pag-usaya? Ay pag ilan sa kayo sa nung sa hadisyan. O ba sa ni pag-usaya? Hindi ka ba mo pag-usaya? Hindi ko mala sa hadisyan. Kaya bisa. Kasi pag-usaya. Dinaragi ang utuwa kaya dalawa wakto. Sa Quran nakatiro Allah Taala. Nagyo ko takaba sa imam at yang kaya sabot ko agama. Oh, na inubigan sa authority so Rasulullah askan ini malagpagaw sa ino. Wato na kituwa ko nga na mapapadala maruwa ka sabot taon. Na sokyaw sa yon kinikuot nun o Rasulullah na 5 sambayang 5 wakto. Naman. Sa 5 sambayang nang 5 wakto. Terus waktu 5 sambayang. Terus waktu 5 sambayang. Atau waktu subuh, waktu luhur, waktu maghrib. Nah waktu tu. Gitu kan subuh luhur Kapulidalungan. Asa aku anak bluwi. Gitu. Yang ngati barab sobah. Kita sa waktu, sobah. Duhur, punya walungan. Maghrib. Ya apa sabi? Kami pita-pita mau tulungan gagawi. Nato na ikaw sa iyo. Dalawa Waktu wakto. tu sama katong daw kita. Tu sambil na di mana piakan bide-bide. Ina sa ino ni Rasulullah SAW na piang do Rasulullah piang do Jibril. Kadi mo tahu si biang Rasulullah na piang do ko sambil na to Jibril. Okay, na so mga pinaulaman na ay ako usay nila na 5 wakto na 5 sambayang. Di kaya 5 su sambayang. 5 su sambayang, 5 su sambayang. Ubi nasi ko ako ko na sa Quran. Nakagi man na masuwat yan ka. Abi puta waktu akap so mau tulungan. Mapulidalungan. Mau tulungan, pamagring. Mau tulungan. Kenapa bagi mo anak na ba subuh ni pulide? Abi pita-pita. Asara na gitu. Sobah. Oh, saraw. Waktuhur, mau tulungan. Dua Samsu. Kata na gyung mo tatinan mo guru bisam. Ay kato. Nakita ko waktu. Okay na. Ay timbang ro waktu. Ay pimpi aku si Rasulullah kaya gitu sa yang do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanyen tu malkuan. Nah ente nandul tu Jibril. Ini pangdur Jibril tu tak kita sambung ya. Kami akan bagi yang berenang, dia akan bagi yang aku nak dia nafsiran, dia tahu nak masing dia. Sama na naging ko sa niya kini imam na miya kapag sila na gusto mga siya at dalawa wakto mamo. Uy, ay puto kaya pa kang video niyan.
Lagi ang kutwa kini senggayo. Tiga pipi mana gua guna 300 waktu. Pipi mana tulog dia 300 waktu. Los waktu ugay na Subo. 5 isang bayan. Subuh. Ano subuh? Ang pita-pita. Kaya nga rin sa English na morning. Early morning. Early morning. Afternoon. Nagugya ka na sa lubi na giya matulungan natin kinakuha. Afternoon. Noon time. Ha? Noon time. Noon time. The afternoon na Sige, matusugot tapos yan. afternoon. Natulog sa afternoon. Diba? Noon time. Puro busang. Naging mo natin na magrib. Magrib. Group sunset. Good evening. Sunset. Sunset. Alright, sunset. Alright. Gina talo, sunset. Natlo na mamisukan yan. Kakabtun sa Arabi ka talo. Ugay na ay diram sa Rasulullah sallallahu ta'ala. Alima asang buyan. Napya na gusto mo ito. Misumbayang subo. Misumbayang luhur. Misumbayang asar. Misumbayang magrib. Misumbayang ka Aisa. Siko mag-Aisa gawin na asang buyan mo na. Dua, kung gagawin. Siko dua na sino dua. Asar abu dua. Luhur. Siko kapitan asang buyan na kita. Wah, gitu yung sa ino niya kay na imam. Ugay na susah ka nun. Nagyang ka na imam lalag na kaya aluin wallahu ta'ala talo sa waktu. Oh, na 5 sampai yung pamao. Na air ka kan na 5 waktu niyan na 5 sampai. Inna salata kanat mu'minina kitaban mawquta. Diyan ka na malag na 5 waktu na mga papanto agyang ko to ay malalag na mga oras yan. Di ka pa kay, udah mau ma, na malag misyo ba nga, di ka pa kay, umamiya kalpas, na misyo ba nga. Makinig ka, tingnan mo yan si Mel. Balik mo si Kamel. Inna salata kanat alal mu'minin. Kita memutu. Mata nanti wallahu ta'ala ayat na sambayang atilin. Nayakad daw sambayang na matang gitu mengawas itu mga waktu niya. Mga papanto. Nah gitu. Muna ko kasi.